Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? O karon natong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. O sa dili pa no, shout out na yung tanan nga nasunod na ning dramahan no. Ma-shout out ko kang Amy Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw kang James Albiro, kang Len Sibin ug sa tanan nga nasunod na ning dramahan no. O karon dito maglangan niya ang laing sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Si Plager og si Nansalag. That's the way I can dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. Klaro tingog pero batik na hindi ko ay. Bayot ko pero tosisap ko na. So, ihatag ko ni mo niya? Oh my God! Wala kayong iyang donap! Managat ta! Ano na to ang sunod nga burton sa ponsil? Tikoy! What are we gonna do? Alala, kalawa, kanong buganon? Kalawa, ala, doon lang kayong iyang donap. Nabihonong, girl, mihunong. I know, right? Ingi ah, Tikoy, ikaw lang. kinsay amo na tunduharon. Wa, remember patas na ta? Ay, layas ta. Tingnan niyo na pita. In fairness, di na tingog, girl. E di imo na na. Di mo tingog. Mga kawatan mo. Dili no? Do we look like kawatan? Ikaw kaha ang kawatan. Usa. Lingi. Ala, girl! Girl! You are the one chasing us. You are the bad guy and not us. Give me back my stuff. Hoy, hunong na ba? No! I need to have my things back kay we don't have anything if di niya ibalik ang akong things. Kamuhan no sa dinhi. Ug ako ang kawatan. Kung di panakot taghaan mo. Karon na yun. What? Hala, Oh. Huy! Boss, wapa. Shut up. Will you not put the light on my face? It's so wow. Kinsa mo? Ngano niya mo dinhi? sir. Sir, tabangi me. Gitolis me. Uy! Muna nga nagtabang ka ng mga tulisan. Did I tell you nga dili i-put ang light sa akong face? It's so wow. Girl, kalma. No! Pakyun ta nila. Mukalma pa ta? Pagpaila mo duha. No way! Naglagot ako ni mo, ha? Di kayo mo kuha ng flashlight sa kunaw? Girl, kalma lang, girl. Di na sila mao. Ang what ang dili ba ko? Ang mga tulisan, di na sila mao. What? Kinsa mo duha? Sa inyong gibuhat diring sayo sa buntag. Boss, Don't say a word. sago din eh. Amang di ko mo patingugon. Sir! Wami daw tang toyo inyong dapit. Nagpataka lang may dagan kay may gilikayan ming tao. Gitolis mi og botlogol sa ning akong kauban nga babae. And I'm so tired and running. Will you help us? Where are we, di ay? Tagas kayo mga sapot. I feel so itchy na. Di kasagbutan, miss. Di akas kumaysan. What? Mais like corn? Huwag ka makilagmais. Why ka maisan ka sa amo sa city, no? Like, duh. Girl! Ang attitude ba? Ang attitude. Gi-attitude. Sir, may mo bang kadawangan minimo? Ako na si Melvin sa adlawan, sa kabuntagon, sa kautuhon, sa kapunon. But my friends call me Melody sa kagabian, sa kadlaon. Kidding arte na akong amiga mo ni si Christine. Facundo. Ay, salamat! Ikaw yun di ay pakundo. Ay, Hey. malaki kagngan. What do you mean nga ikaw, gidi ay? Nakaila ka niya? Ha? Waoy, charchargon. Siya, ay. So, Facundo, will you help us? That ami sa bahay sa imong amo. We need to rest and have some water to drink and bath. Day, ang attitude lagi. Attitude. Siya nga kong amo, si Sir Eli. Ha? O usa siya ka amang. Sige, dadot na mo sa mansion, pero sa kondisyon. Unsa man ka na, sir? You are just hoping to help us? Unya, may condition pa?
Can't you just help us og wa na'y kondisyon? Di ko mahimo nga basta-basta lang nga muda og mga tao nga wa may makaila sa mansyon. Usa kinahanglan nga mutuman mo sa akong kondisyon. Arrogant. Girl! Fine. Pero kung dili mo, sige, biyaan mo na mo. Tara, sir. Biyaan tanan ni sila din, Bahala na ni sila sa ilang kinabuhi. Pasagdan to sila nga madakpan sa mga rebelde ining dapita. What? May mga rebels din, Wow! Dahil di ko! Mas grabe pa na sa atong mga tulisan ganina. Mas makahadlok na sila. Terrorist group gina sila. Terrorist group. Ay, nabaya. Ay. Tingali pa unyag panitag ang buhi. Shit. Okay, fine. Dali na. Ato silang sundan. Mga sir! Watame! Dahom. Wait! Sir. Nga ingon ka nga ako'y amo. Nga, amang pagid ko. Ito niya. Naamutod ko pero naamang sa... Basta, amang karko na aslando. Slow down. It's so kapoy na ka. Karon pa lang, murag magpinta sa kugbukog ni Bayana. Where are you taking us? Kanina pa tanay sa kainin mo sa kinan. Wa pa kita maabot sa mansyon ani niya? I'm so tired, no? Wait, Kaganina pa kong nagsigig tabi din. Then wait, try mong itubag. Tay, pwede maghilom na lang ka. I want to take a bath now. Then eat and then rest. I feel so exhausted na sa mga happenings. Wala, bisag abang siya. Klaro kayang sulti. What did he say? Ingon siya. Kita ba kuno taan na? Maunan na. Really? Nakasabot ka? Bisag amang siya. Klaro kay siya. Klaro mo sulti. May amigo ko nga amang sa una. Katubang kuan, pariente ni Maria Picat kato nagpayo dapis dagat, nagboy kang ito, nagboy kang puti nga nanganak ko giring banbanon. Muna kasabot ko. Tanawag girl. Ay, wala. May makita ng mansyon sa unahan. Wow! Mas ako pa sa inyong mansyon! O mas nindot pa! Hala! Kanindot sa daon gikan din Dahwang! May mihunong nga sakyanan, nay. Wanay lain. Si Facundo na karon. Di akaw na, nay. Sugato na ako si Facundo. Oy, iyada. Again, nice imong mga lihok, oy. Huwag ka nagadibutahon ni Sir Facundo. Kay siya ang akong Facundo, nay. Di akaw na. Oy, hinay. Kinik yung bata. Nakasabot kong nakagusto ka ni Facundo yana. Hinaot pa unta nga dili ka lang masakitan. Wala! Klaro kayo! Ang sakit ko no? Ingon siya, welcome ko na sa iyong mansyon! Wala! dili pa ba mga naog? Manaog na. May nga bang ihatod ko ni mo diretso sa akong stayhan na guest room? Because I really wanna shower na and I'm a bit hungry. Hoy, ug mano ingon ana imong reaksyon ha? Ihatod na mi. I forgot to tell you sa akong kondisyon kaganina. Sa di pa mo muuban ako din sa mansyon. Then, what is it? Dali kay kaliko ko na kayo ko. Tawas na. Nga dili ka mahimumukaon ining maong panimahe, kundi ka mulihok. What? Kung gigutom ka, lihok ko na sa mga buhaton din sa mansyon. Una ka pa mukaon. Patay! No way. I am not staying here. No way. Mel, let's go. Mamiyat tagi ka din eh. Go! Girl, sorry. Ha? Nga naman. Kay, dili ta nagyog ka ubanan. Magpabili na ako din, Kay wako'y plano nga magpalapa sa mga rebuilde. Dawa. So, pasagdan ko ni mo. Ano ko mananti ka unungi, girl. Pero, ito ba atong maani? Neto ba pa din, Malanggani kay naigwapo og macho, nga balbon og dugan, og mitabang nato. Kinsay imong gidescribe?
si Facundo. Pangit siya. Di siya gwapo. Og macho. Og, pa-open-open sa iyong polo aron makita ang balhibuon niyang dukhan. Che! Unsa man? Melvin, di ka mauban ako? Bisag kapila pa ni mo Bonda! Kanang panganak ko, girl, di yan. Fine. Bulak ko kung ako ng usa. Di ko magpaulipon ining... Ala, klaro kayo. Whatever. Sulti. Whatever. Wala. Wa ko makasabot ni mo. Ako kasabot ko, klaro kayo. Ingon siya, gwapo, macho, og balbon. Ew. Diyan na mo. Ato na ko. Tara mo sa sod. Kuya! Kuya, ni anak ka! Yana, Oh, dali ra malay ka na balik. Abi na ko, asa ka paingon. Nag-uban malagi mo na Ellie. O, kinsa man yung kauban ni mo, kuya? Ala! Klaro O, sa Ellie? si Melvin, Ala! makauban ninyo sa dinhi karon sa bahay. Sige na, dali na mo. Manunod ta. Kaya may isulti pa ko nimo. Unsa man ka na, kuya? Ala! Nagkuya ni Facundo. Yang igsuan. Yang manghod. Klaro kay kamusulti ka sa puso ko. Anak ka dili. Ano, nagkuya magod niya. Migakos dahil pag-abot na to. Kumantay ka. Unya pag-yuat ka ron. Dagbayan ni si Facundo dahil sud sa mansyon. Ala, katinan di ka. Hay, nakatinan. Sige na lang, oy. Kapayag interpret si mong insulti, oy. Oy, si Sir Facundo, lali akong pangutanon. Ingon ka, mas mayo pa. Tana. Tana, sir. Manood ito sa inyong mansyon. Ay, kalapot. Wa pa gani ko malayo og maayo. Kapoy na kaayo. Wa pa gani ko makagawa sa gate. Kalayo sa distansya sa ilang gate paingon sa mansion. Ay, Husto si Melvin. Mas dako ng ilang mansion kaysa amo. Ug dako ang ilang yuta nga gipanag-iya. Huwag yun gani ko pugni. Kalakot. Sa man ako inipagbiya din kung layo pa kaayo nga akong lakton from here to anywhere nga may kasakyan ko. And besides, I don't know kung asa ko paingon nga makasakay ko pa ulit ni Lolo. And also, I don't have money aron ikapalit. Or ikapliti man lang. And to top it all, may daghan ko nung rebels din ni Napita. Shucks! No way, no. Di na ko mo risk like ganina, no? Mura pag nipilit sa akong ilong ang baho atong kawatan nga nilayog na ko. It's so ill. It's so ill. That's why I wanna bath na gyud. I'm so lagot atong Facundo. Ikaw lang mahibaw nga mo pahibaw sa ubang kauban ta dinhi ha sa panimay na Easter. Ay, mato man, sir. O ikaw Eli, Sir, ayag yung kalimot, ngamang ka. ita ni sir eh. Siya ita. Ita sir ha. Amang gigawang to sa hangto din eh. Basig madayunan ko ani sir. Pero okay ra kung madayunan ko sa kakong kamang. Pero kani asinda, madayunan sa na kong akuan na ni. Sir, yun na mo. Ita. That will never happen. Ay, ita. Ayaw na lagod pagpangambisyon, Ana, Ellie. Magina akong ganahan mo yan ay. Sus, sige ka magadag ka ng sulti ba? Murag lagwa. Badi, oy. Aw. Inan bitaw, muragwa. Ay, napahibutan na namo ang tadang pagkaon sa dakong lamisa, sir. Let's go. Ngawan ta. Ay,
grabe! Kalindot, animasyon na, oy. Oh, taas kay kisame. Hangad. Taas kay kayo. Unya, mahalon, kain tanahon ang mga chandelier. Chandelier. Mga dagko pa. Muli ka ng mga antik pulos. Hasta ang mga butang. Oy, baya. Kadato na atong Sir Ellie. Oy. Wala! Nanagsan si siya! Ganahan yung ko, makasabot yung ko! Ingon ka ni Armaday ko din no? Hi! Kanang kuan sir, may tanaw ako sa mga butang din sa sala! Ingon ko, kasabot yung kay ingon ka dali, mga nakitala, oy! May kugay ko, sir, oy! Pero gutom naman, oy! Kanang, sunod na lang ko ni mo, kay, bala nagbaikog ko, ha? Sunod ko, tana. Nangunay yung kag-apas na ko din, Ang inyo lang unta tong katabang imong gisugwa. Wala, ingon ka, it's okay! Klaro kayo ka, sir! Feel at home, ha? Okay kung sa pagkaon. Salamat. Ay, mura kuan kanang mura bangketi sa kadagan sa pagkaon, bangketi. Ala. Ingon ka nga, ingon gid ana din ni. No. Kasabot kay kunay mo, sir. Kuya, gusto ka ni kuya? Butangan akong imong plato, ha? Thank you, Yana. Pagkaon na. Thank you, kuya. Oh my God. I'm so tired now and so thirsty and so hungry. Kuya? Who is she? Sa may naging nguli mo nga makalingkod ka na, babae. Who? Are you talking to me? Yes, ikaw. Wata pa kahatag yung pagtugot nga makalingkod ka aron mo kaon. Barot! Wa ka matudluis sa inyo ug maayong pamatasan? Kuya is right. Is it right nga mo diretso lang ka og lingkod nga dili mananghit sa tagbahay? Sorry na, Quit. Kapoy na lang gid kaayo og balik dinhi. Nidaga naman lang gani ko paingon para makabalik ko dinhi para mausara ang kakapoy. Then maka-eat. Then makaliko. Can I eat na? Klaro kayo. Unsa? Anak siya. Ano siya. Kon, pasabot ka. Kaon na ko, no. Kay gipaningot ako na imong gwapang naong. Yeah, right. Thank you. May pantag iya. May pantag iya sa mansion kay dili pa istikto. Kining sinaligan na dinhi ang feelingon. Mahimo bag maghinay kalas pagkaon? Dili ka mahutdan na no? Daghan kay ka ng pagkaon diha sa mga tubangan. I will eat whatever I like. Whenever I like. However I like. Og dili ka makabuot kay dili ikay amo dinhi. Dili ba, Sir Ellie? Ano siya? Okay, fine. Apan karong adlaw ka lang mahimong mupahuway, ha? O karong higayon na ka lang mahimong mukaon og libre. Sa sunod nga mga adlaw sa imong pagpabilin dinhi, kinahanglan na nimong trabahuan lang imong kanon. Whatever. Oh. Kini mo ni ang mamahimo nimong kwarto. Wait. Kini? Dinhi? As in? Asin, may problema ka? Why dako nga kama? Kagamay ni kwarto ha. Para sa mga katabang mani. Gusto ka? Kwarto ni katabang. May nag-okupar na sa ubang kwarto sa mga katabang ug kinin nila ang bakante. Busar din ka. No way. Huh. Hoy, aircon? Pero may electric fan. Di ko makatug nga electric fan ra. And, wa pa ko makasuway. Karon magkasuway ka na. Gosh. And there's no TV. And, ew, the bed. The bed is not big.
gosh! Dili humo kayo ang foam. Oh my God. So, di ko tinuod, be? Unsa ka na? Are you trying to kill me? Mamatay ka kung wa kay aircon? Mabay butoy pasabot? O di ba TV? Ug humong ka kama? Really? Of course. It's a torture. Well, di pa ka mamatay dayon, ana. Mo take time pa o na ka pa mamatay. Tingali, by that time, manad-anad na ang imong sistema. So, karon pa lang pag-practice na. No. Dili ko. Shoo! Out of my way. Oh, Sabad, di ka makasabot. Ingon ko pahawa diha. Ayaw pag-ali diha sa pultahan kay mo agi ko. abi ba na ko ganahan na kang maligo aron makapahuway? Asa ka man paingon? Siyempre, adon ako si Ellie. Ako si hangyoon nga ibalhin ko sa dakong room. Nga kompleto. Kay dili ko mahimong mo stay din hi. Ay kung isihi, kay wako malingaw ni mo. Shoo! Pahawa. Not a chance. Mupahawa ka o dili? Oo. Oh. Di ay. So, feeling gid ay kay kadinhi, no? Ganina pa kay mo gipalagot, ha? Huh. Palapad kasi imong papel? And I don't like people like you. Papapel. Nasukon na ka ng prumaha? Suko na! Mao nga pahawa samtang nakapugong pa ko. Why? What are you gonna do, ha? Christine, mulayas na sab, mau ba? Dili. Nganong mulayas man ko? Gikapoy pa ko. Unya na din ako kapoyon. Hunahunahon pa na kong maayo. And besides, nindoting maong dapit. Og mas dako ang mansyon. And? And may dautan kong plano. What's it gonna be? Can you tell me? I'm gonna use my charm. Aron madani na ko ang tag-iya ining maong mansyon. Oh. Katawa man ka. Tuo kag di na ko mahimo. With my charm and beauty, and this beautiful body, sisiro kay na ako, bisan ikaw, kaya kay tikang patuyukon sa kumpad. Bitaw. Walang ka magsulti, pero I know you find me attractive and beautiful na. Mau ba? I know. Crush na ko nimo. Oh, wait. Anong gipaduol ni imong naong nako, ha? I knew it. You like me. Puhi ako now. Mayong pagbuminaw sa Tuol na kay kanako, ha? Ayaw ko kagi. In your dream. Oh. Gitutukan ta ka aron akong makita ang imong gipanghambog nga gwapa ka. And I don't find any feature sa imong naong nga attractive. What? So yan ang pagpangambisyon ug hangyo ni Eli. Kay di gyapon kaniya tugutan. I will try. Not a chance. Challenge? No need. Nagkasiguro ko na. Nahibaw ko sa iyang type sa babae. Ug dili ka na ikaw. Definitely. Unsa? Mao nga sige na. Kaligo na diha aron makapahuway ka na. Remember, karong adlaw ka lang mahatagan og higayon nga makapahuway. So you might as well enjoy this day resting. Kay ugma, magsugod ka na sa imong kalbaryo. Makalagot! Okay. Shit, kasakit sa ugtiil nga naigo sa hilit sa lamisa. Kasakit. Fuck kondo! Lechika! Lechika! Ay kinakaingon ini. Okay. Kung may lain pa lang kong kapaingnan. Never nga mo stay ko din. Not even a minute. Kadi ko ganang mo tanaw sa imong naong. Sakit daw eh. Pero no. No. Di ko mahimong padasa kong kalagot. Magka-wrinkles unya kong sayo. Kanang usa ka pultahan labing siguro sa banyo na. At least may kaugalingong banyo ning maong room. Bisan kong gamay. Antuson ko na lang na. Pero ipaniguro na kong hangyoon ko kit si Ellie nga ibalhin kog mas dako nga room. Ligo na ko. Oh, what is this? Kagamay sa banyo at the same time CR. And there's no shower. Gripo lang og balde. Oh no. There's no hot and cold water. Sir. Yes. Pasti lang, sir. Uy, uwan na sa mga butang sa kumanghon sa ihang kabinet, sir.
Labi siguro gyud nag-uban gyud to sila si Ma'am Christine sa pagbiya ba? Kay sumpay man ang pusod atong duha. Sumpay ato buhaton sir. Saman ato to i-report sa kapulisan? No. Nga milayas man si Ma'am sir uban sa bayot. Basig asa to paingon sila ba? Mga naltagtabang sa mga pulis. No. Pasagdi sila. Sir, Dako na si Christine. Nahibaw na siya sa gibuhat. Kundi naon niya kaya, she will come home to me eventually. sir. Pasagdan ta siya nga makaton sa kinabuhi nga wa ko sa iyang kiliran. Shit. Kakusog na kapanuktok. Unsa ba? I'm resting here. Oh. Pusagi batasan, no? Mulahos ka pangabli og door without even asking sa naa sa sud if you could come in? Where's your manners? Ikaw, asa mo sa nang imong manners? Nalimot ka ba nga wa ka sa imong kaugalingong primay? Naibaw ko. Kay sakit kay akong buko-buko sa kagahi sa higdaanan ug nag-antos ko sa kaalimuot kay way aircon. Pero nay electric fan ka. Akong gipaw. Gibutdan ko. Wa ko maanad. Not my problem. O gano'n ni amang ka? Unsa man say tuyo nimo, ha? Samok-samok ko nasad ko. Buisit to na sa nimo akong adlaw. Adlaw? Really? You think nga adlaw paron? Why don't you look at your watch aron mahibaw ka kung unsa na rong orasa? Wala ko'y watch. Gikawat, okay? Well, madam, it's almost 7 in the evening. Ug niya ka pa din sa imong lawak na gida. Wa ka na gani makapaniud to. Straight ra ang imong katug. Dili ko mukaon og paniud to sa amo kung makapamahaw ko. And so, dili ko bation og gutom bisan matug pa ko tibok adlaw. Mukaon ra ko kung kano sa ko gutomon. Og alas 9 na ko sa gabi usually mo bati og kagutom. Kay maonay ting mata nako. What? Ug unsa ka kurasa usually matug sa gabi? I don't. Di ka matug? I don't. What? I party all night. Og unya na ko matug inigpauli na nako. 4:30 in the morning, I guess? Or 5 in the next morning. Ingon ka niya nagka-irresponsable sa mong lawas? Wa ka ba'y trabaho sa inyo? We have maids. Ano mo trabaho man ko? Like, duh, my lolo is rich. Pwis din hiyo, wa na kay lulo nga masangpit. Ug wa na sad kay mga katabang nga masugo. And you definitely don't have gadgets aron mahimong lingaw. Dabo nang wa kay kalaagan nga diskuhan. Mao nga dinhi ining mansyon, before mag alas 7 sa gabi, manihapon na, mubangon ka ug alas 4:30 sayo sa buntag aron mag-andam sa imong kaugalingon. Then, inig alas 5 sa buntag mutabang ka na sa mga katabang, sa mga trabahoon. And we eat lunch at exactly 12 noon. Nagsabot ka ba? I really knew it. Pat yun kadlagi ko nimo? Why would I do that? Si pagtuunin mo na ako, kriminal? Kung kriminal pa ko, gipatay ta na ka ni ato palang nga nakit-an ta mo dito sa kamaisan. But this, you're doing this to me. Pat yun ko nimo ini. Ang hainin eh, kinigipukaw ta ka, kaya aron makao na. Pasalamat ka, gipukaw ta ka. Kayo, nalimot sa guspasidaan mo. Sa oras nga mulapas ka na sa oras nga tingkaon, wa ka ni makaon pa. Kay ang tanang sobra nga makaon sa bisan unsang orasa, whether sa pamahaw, paniudto, o panihapon, ang tanang sobra niya na ipakaon na mo sa ero. Aron way bahaw. Bag-o ang tanan sa matagkaon. Now, have I made myself clear? Good. That's a yes. Ubay-ubay na kog nausik nga laway nimo, babihana ka. Ingon man oras. Mao na kini ang katapusang higayon nga makigsulti ko nimo ug labing dugay. And so, sunod na ko sa komedor aron makakaon ka pa. 5 minutes late ug dili ka na mamahimong mulingkod sa talad kananan. Lolo! Tabang lo! Kuhaan ako, lo! I hate you! Hi, kuya. Apasa taon ta kasi mong room kung wa ka pa moabot karon. Wala! Kaya! Pabuto ta makadiyot, Christine. Magdungan tas pagkaon. Wala, ingon siya nga, mga unatala! Lang ngayon, bukay ng bayhan na. Uy, ako sa apason sa iyang room, sir, ha? Ay, kanang asa pa kanidapita ang iyang room? Oh, wala yun ko makahigayong adto niya kanina. Knock-out masag ko sa akong bed. Nga, hinul-hinul kayo, oy! Hinul-hinul! Hunul-hunul ba? Da. Kunya, amugaway pa kayo nga akong room. Gamay ra ba ya ang akong room sa ilan ni Christine? Nabaguhan din ko. Apaso sa ako siya. Apaso sa ako.
No need. Yapas na ako siya kagandina. Ikaw ang miapas? She's coming. Ay, asa naman to si Sir? Ano naman tingog? Oy, ganahan to ako. Ay, kaning kuan, always later ba ng bayhana, sir? Di na, tigkaon og panihapon. Paingon na siya din eh. Hindi ka siguro ko na. Wala, what if dili? Nasayod na siya sa may tabo. Ha? O sa di ay? Wow, girl, it's a miracle! Manihapon ka anong orasa? Kay naa may buwisit dinhi nga mas daghan pag rules kaysa tag-iya. Ha? Kinsa man si Sir Ellie? What raman? Kanang feelingon diha nga naa sa kong atbang. Ha? Si Sir Facundo? May lain pa ba? Kana ra. Kana si Fuck Kondo. Wala. Tarungas pagsangpit ang akong pangana kundi ka gustong magmahay, babay. Kana? O sa imong buhaton ako, ha? Fuck Kondo? Dahom! As if mahadlo ko niya. Sinaligan ka lang din hino og si Sir Ellie ang tag-iya ining mansyon. Che. Mukhaon ka na? Mga ano naman ka ta? Dili pa giadto ko nimo sa kong kwarto kay matod nimo magdungan ta og pangaon. Not yet. Ay. Don't tell me nga may lain na sad kang rules nga isulti ining baya. Can you just stop and let me enjoy the food? You really don't have good manners and right conduct. Ay, patay! Liksyon nun nani. Liksyon nun, tibalik ane. Sa elementary. Ay. Ang sige problema nimo nako, ha? Ala, saldi. Unsa? Ana siya. Mga jeep ako no, girl. Ana siya. Ay, manikad man. You lead a prayer, babay. Ako? As in ako? Ngano ako man? Kay ikaw nga akong gitahasan. Not unless irihis kan dako. Katoliko ko. Then lead a prayer. Ako na lang, kuya. No. Si Christine ang akong gingnan. Fine. Ako good. Tuo ka. Close your eyes. Let us all put ourselves in the holy presence of the Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Di pa mo mga on? Nagpiyong palagi mo. That was it. Unsa di ay? Igor ka nga nag-sign of the cross o gumana. Sa pa'y kapuslanan kung gipalit ka sa prayer. Og sign of the cross ra gyud ay ang imong buhaton. For your information, Mr. Filingon, sa Catholic school ko ni graduate elementary ug high school. Og ingon ang pari namo, ang sign of the cross is so powerful. Mo nga ayaw pag ingon diha nga that was it. My God. Hala. Wala, litsit ko na dyan. Hello. Diyan na kami, kumpadre. Oy, good evening, kumpadre. Oh, good evening, Lolo. Mga muchacho. Ipamutang na ninyo. Paimutang ang mga pagkaon sa lamisa. Kadaghan sa inyong mga katabang nga gida. Oh no. Mga unom lang na sila. Igo lang nga may mutabang sa pagpahiluna sa mga pagkaon nga among gi-order sa usa ka 5-star hotel restaurant ning syudad ning Gabiona. Busa, pasensya na kung nadugay mi, kumpadre, ha? Sa imong pagpaabot. Yeah. Papa is right. Yeah. Nadugay mi. But anyways, mag alas 9 pa sa kagabion. Igo-igo yun nga gutom na. Og igo-igo sab nga ubay-ubay sa mga mong gina nga mga pagkaon. Alay na tong tanan. I hope nga okay lang ni mo, kumpadre, nga napura magani ka dishes. Og may tulo ka side dish. Oh, well, kung ganahan kang mo-order pag urdungagan pa atong order, dessert, kay dora ka na kaklase, mga mag-order lang kita. Online, well, mga unta. Let's do it, Papa. Let's do it, Papa. Sige. Ayaw na. Oh, dili na? So enough na kaning tanan? Kumpadre. Si Christine, Lolo. Hain na siya. Ganong, wa pa man siya manaog.
Gipangandaman ba niya og maayo kining higayon na? Unsa man? Nagpagwapa siya og maayo? Oh, come on. Di na kinahanglan niya magawon siya. Og magpagwapa kay gwapa naman siya sa kong pananaw. Christian, kumpadre. Di na kinahanglan nga imo pa siyang ipatawag lolo. Ako na mismo ang makuha niya sa iyang lawak. I will make myself at home. Buhato na daan. Kay diha man sab mi paingon ni Christine. Di ba, lolo? Christian. Kadiyot, excuse na ninyo, lolo. Papa! Go ahead, Mason. Lolo, papa! Kuha na sa iyang lawag ang imong pangasaunon. No. Unsa? Nganong dili man, ha? Kumpadre? Unsa'y nahitabo? Unsa man? Paingon na ba siyang manaog, lolo? Sige. Dinilan ko sa tiilan sa hagdanan, magpaabot niya. Aron, dawato ng iyang kamot sa iyang pagkinaog. Why Christine nga manaog? What? Oh, come on! Why? Man, nag-una na siya sa kusina? Oh, come on. Wata-wata din sa sala? I'm so sorry, Christian. Kumpadre. Pero wa na si Christine. Uy. What do you mean? Gawa na, lolo. You mean, patay na siya? Pero, buhi pa siya mayaging gabi, di ba? O, sinita mo? O, sa mayang namatyan? Ha? What? Milaya si Christine. No! Dili ko mo to. I can't believe. Di ko mo to. Adun ko siya sa iyang lawak. Kumpadre, unsa ka ning itabo, Ngano man ni? Nganong huwa man kunin mo ipaibaw, Nganong nakatugot ka nga may tabo gini, ha? I'm sorry. Christine! My love! My love, hain ka. Ayaw pagtago. Ni anak ko. Nagpagwapo kong mayo para nimo rong gabi una. Katulo ko maligo, suwa pag kumuanhi. Nagbutang pa ko og lip gloss. Aron kisabol nga akong lips. Og humok sa ato niyang first kiss. Human sa sabot-sabot sa tong kasal. Where are you, Christine? Christine! Mitago ka sa banyo? Oops. Siya din eh. Ikaw, ha? Kay baho ka gyud nga pangitaod ka, no? Naakas aparador, no? Naakas mga aparador. I'm coming, Christine. Oops. Uy. Wasap din eh. Oops. Kini. Oops. Wasap din eh. Nalimot ko. Ganahan ka kayong mutago ilawang sa kama. Di ba? O kanibuhatan mo sa una sa bata pata. Apsta! Wa din eh. Wa siya. Papa! Ibaylo na og tarong pagbalik ang mga pagkaon sa sakinan. Pagdali! Papa! Ang akong Christine. Asa na nga akong Christine? Hay na ko, my love! Iho, kalma. Kalma, iho. I'm so sorry, Snetabo, kumpadre. No. Dili may mo nga magsuri lang imong pangayoon. Di may makadawat niya na. Di ko makadawat niya na. Di ko sab kagustuhan nga mulayas ang akong apo. But, in every action, there is a consequence. Unsay bot mong ipasabot, kumpadre? Oh, no. Ay kong tagag kumpare kung dili pa makasalang imong apo sa akong anak. Pero imposible ka nang may tabo karon
nga milaya si Christine. Tinuod ka na. Ug dako na kay mi og gasto. Bayaran nimo ang tanan nga among nagasto. Ug dili kay kana lang. Kay sud sa tulo ka buwan. Ug dili pa matagda ang kasal sa akong anak ug sa imong apo. Bawiun ko ang kwarta nga gi-invest ko sa imong kumpanya. Alfonso, Ug mahimong muhimo pag ko og legal nga aksyon batok nimo. unsa? Mga ka-listeners, mga ka-followers, tapiton ko kamo sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Si Pligir og si Nansalag. O palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.